verse number 3. Proverbs number 4, verse number 14. Proverbs chapter 4, verse number 14. Do not enter the path of the wicked, and do not proceed in the way of evil men. Ayaw pagsulod sa dalan sa mga dautan, ug ayaw paglakaw sa Hallelujah! Thank you, Jesus. Yes! Yes, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Amen! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa diling pagkamulingkod, lamanuhan mong katapat, igna nga life. Sige, dungan, life. Life. Uska, life. Life. Proper alignment. Proper alignment. Makalingkod na ang tanan, mga eksoon. Sanay ko ng Diyos. Hallelujah. Ato karong gina-welcome. Bisa naman sa mga eksoon na karong. Maayong Domingo, alam ganit yung tanan. Amen. Alam ba yun, amen? Padayong mga kaigsuunan sa atong pagpangalagad sa Diyos. Praise the Lord nga ang Ginoo. Padayon nagapanalangin ka nato adlaw-adlaw. Nagapanalangin mag Ginoo nato adlaw-adlaw. Praise the Lord. Adlaw-adlaw ang Dios nagapanalangin ka nato. O usab nagakauban usab nato ang dahil na uban usab nato ang pagsimba na igsuon ng ating Ginoo. Brother James Ito, praise God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, James. Padayon ka nalalagad sa atong Ginoo. Kalipayan mo nga managsuon magkakita ay. Kalipayon mo nga magkakita ay tamatag Sunday. Amen. Sa pagsimba, pagkalagad sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Usab sa tanan nato mga kaigsuonan nga niya rin karon ang Dios magapanalangin kanimo. Hallelujah. Magkatuwala ako sa mensahe life proper alignment. Ang husto nga pagkahanay mga igsuon sa kinabuhi. Ang pulo nga alignment, ang pulo nga gitawag pagklastar, paghanay. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. Ang basa nato sa pulo sa Dios sa Proverbio kapitulo 4 bersikulo 14 nagaingon ang Biblia, ayaw pagsunod sa dalan sa mga dautan. Amen. Adunay warning gibutang ang Ginoo ani nga mga pulong. Ayaw pagsunod sa dalan sa mga dautan. Ug matod pa niyas dugang ang mga pulong, ug ayaw paglakaw sa dalan sa daotang mga tao. Praise the Lord. Do not enter. Do not enter. The Bible said, mga igsuon ko, hallelujah, ang pulong sa Diyos na gaingon alam ka natong tanan. Kapag
buntagon mga kaigsuunan ko. Don't follow the path of evil people. Don't live like that. Don't try to be like them. Stay away from evil. Don't go near it. Walk straight. Everybody say, walk straight. Walk straight. Una na ito, mahatagan o gihimplo ang pulong alignment ani, mga sakyanan, ligid sa sakyanan. Pag ang bike, dili gani proper alignment ang ligid, magdagan na siya, makadagan yapon, pero kasi tawag, wabul-wabul. Ang imong bike, dili gani proper ang alignment sa iyang ligid, mudagan siya, pero wabul. Amen? Amen. Ang imong motor, ang ligid, kung dili ka ni maalay kung insakto ang yantas anak, dili maayo ang dagan. Mamotor, mabay, kung pasakyanan, di kinahanglan ang proper alignment. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ang atong kalibutan, ang mundo natin mga kapatid, ang atong earth, di align pag maayo pagbutang sa Ginoo nga di masayo bisan pa man ang lihok ani. Dahil ano ba mo ang tanang planeta di align sa Ginoo pagbutang nga di magpamagak? Ang tanang planeta di butang sa Ginoo nga naay proper alignment. Nakailan ba tayo mga planeta? Mga estudyante? Gusto mo yung mga planeta mga estudyante? Ha? Mars? Mars, hindi ko na. Tanawa lagi. Ang doon sa adlaw, Mercury. Ya, sunod na yun. Sunod na yun. Sunod na yun sa Earth. Sunod sa Mars. Sunod sa Jupiter. Sunod sa Saturn. Sunod sa Venus. Giplastar na kanan sa Ginoo nga insakto ang pagkaalign sunod-sunod. Hello. Palakpakan na ito ang atong Ginoo mga igsoon. Unsa may buti pasabot sa Ginoo ani. Ang kinabuhi pod sa matag tao. Labinas na ngalagad sa Ginoo. Gikinahanglan nga ang matag usa nato ka kinabuhi naka-align sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Ingon ang atong ibasa, do not enter into the root of the wicked. Shall we say praise the Lord? Praise the Lord. Shall we say praise the Lord? Ingon ang Bible nga itong ibasa mga kaigsuunan, do not enter the path of the wicked and do not proceed in the way of evil men. Adunay proper alignment ang kinabuhi sa mga Kristohan. Kung imo ning supaton yang people, kung magbutbuog yung ang pagkinabuhi, uyon sa imong kaugalingon, o pili ka musunod sa pulong sa Diyos, magkawindang-windang ang dagan sa imong kinabuhi. Sobrang windang-windang. Dagas kinabuhi nga way ayo mga igsoon. Gusto ba mo nga nindot ang dagan sa atong kinabuhi? Kinahanglan ma-align sa makasunod ta sa proper alignment ining atong kinabuhi mga kaigsoon. Husto nga paghanay sa kinabuhi. Ang pasabot sa gitawag alignment mga igsoon, arrangement in straight. Tanaw ni mo na mga ligid sa motor. Kung wala na ugwa na ayuha kayo pag-align mga igsoon, dili maayo ang iyang dagan. Ang ligid sa mga sakyanan, kung wala na ma-align pag maayo mga igsoon, dili maayo ang dagan. Dili po sa church, gina-align ta kanunay pinaagis pulong sa Dios. Nganong dili mo lambo ang atong kinabuhi mga igsoon, amen, kay panahon sa pagwali, dili maminaw pagmaayo sa pulong sa Ginoo. Kinahanglang manglingkod tagmaayo, maminaw tagmaayos mga pagtulunan para sa ingon ni Ana, mainsakto ang atong padagan sa atong pagkinabuhi diha sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Usa may nahitabo sa mga Israelinhon.
Ang mga Israelino nangalagad sa Dios kini nga tong gibasa sa number 25 verse 3. Nangalagad din sila sa Ginoo. Mga Israelinon. Pero sa diha nga tuwa sila sa dapit mga kaigsuunan ko, duol kang Baal. Nagkinabuhi sila nga naay Dios. Pero nagpaduol-duol sila, mingsulod sila sa dapit sa mga dautan. Asa, dapit mga igsuon ko nga ang mga tao ang ilang gialagad si Baal. Unsay nahitabo nila? Sila pod nakigabi na sa mga binuhatan sa mga tao sa binuhatan nga nagsimba kang Baal. Mga Kristohanon sila, mga nangalagad sila, amen, nangalagad sila sa Dios. Pero kasadiatoan na sila dito sa dapit mga igsuon ko nga mga tao, nagsimba kang Baal, naghimo mga igsuon og dili maayo, sila pod nga nakailanon ta sa Dios, naghimo pod sila og dili maayo. Kay nagpaduol-duol man sa mga wala mga lagad og Dios. Hello. Gipahimangnuan ta sa Ginoo nga dili ta mosulod sa dalan ug sa agianan sa mga dautan. Gipahimangnuan ta sa Dios nga ayaw og lakaw sa dalan sa mga daotang tao, mga igsuon ko. Kay ngano man pag mahitabo nga ang imong kinabuhi gibutang nimo sa dapit sa mga dautan, dili madugay mahimo pug kang dautan. Palakpakan nato ang atong Dios. Arrangement in a straight line. Muna'y batbut pasabot mga kaigsuunan, praise God sa alignment. O ang kinabuhi sa matag Kristohanon, kinahanglan tulid ang pagkalinya. Tulid mga igsuon ko ang mga binuhatan. Tulid mga igsuon ko ang kinabuhi. Adlaw-adlaw maningkamot ang dagan ining kinabuhi naa sa kabubuton sa Dios. Perfect alignment mga kaigsuonan. Hallelujah. Maningkamot bisan sa atong unahuna, sa atong kasing-kasing nga may nindoton ta ang dagan niini atubangan sa Dios. Nga sa ingon niana sa atong paghulat sa pagbalik sa Ginoo, sigurado balansi ang atong mga kinabuhi. Clap your hands to the Lord. So ibot pasabot mga kaigsuonan. Diya sa pagpangalagad sa Dios, importante ka nato kay nangalagad man ta sa Ginoo. Matudluan nato ang atong kaugalingon adlaw-adlaw sa pagkinabuhi uyon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Proper alignment. Ma-align nato pag maayo. Ang pulong align nang imo ba siyang giinsakto pagpahanay. Amen. Tanaw nimo nang sa motor, tanaw nimo ang mga rayos, di ba mo na gamiton sa pag-straight sa yanta sa ligid. Sipatan pag maayo sa mga laynay. Tanaw nimo permiro ang pagsugod o pag-align, gubot nimo tanaon. Galutod-lutod ang rayos mga igsoon. Pero sa diyang mapainal na mga igsoon tanan, sa diya nga mabutang na tanan sa insaktong pagkahanay, bisa pagdagko kayo ang musakay, dili na siya maunsa. Kitang mutanaw sa nag-alain mga igsoon, mura dita kasabot mo ita nga, nausa man giunsa man ay pagtrabaho ni. Gisapaw-sapaw. Gi-XX. Hantod mainsakto ang iyang alain. Tanan mo ingon, amen. Ang tanan mo ingon, praise the Lord. So nagtumbok ang kinabuhi mga igsoon. Unang-una sa atong kinabuhi, kinahanglan maplastar ang atong panghuna-huna. Maplastar ang atong pagbati. Maplastar ang atong emosyon. Maplastar ang atong tumong sa kinabuhi. Kay kung di gani ni maplastar mga igsoon, maguba og magkatapsi-turbi ang dagan sa atong kinabuhi. Gikinahanglan na sa proper alignment. Nakasainsakto mga kaigsuunan. Everybody say praise the Lord. Ang tanan nga adunay mga kasing-kasing ipalakpak para sa Ginoo.
Kung ang atong kasing-kasing naa sa insakto at tubangan sa Dios, kung ang atong espiritu ug kalag naa sa kabubuton sa Dios, mga kaigsuonan, hallelujah. Ang atong lawas, ang atong espiritu ug ang atong kalag gikinahanglan mainsakto kini nato at tubangan sa Dios para matagaan sa Dios ang atong kinabuhi sa insakto gayud nga panalangin. Yan hayo nato ug maayo ang atong mga kinabuhi. Kinahanglan ang atong espiritu, kinahanglan ang atong unahuna marinyo kini adlaw-adlaw, mga igsoon, pinaagi sa pulong sa Dios ang atong desires. Amen. Kabalo ba mo ang desire sa tao? Ang tinguha nato kung dili ni ma-inline, mga igsoon, dili ni may ma-align di atubangan sa kabubuton sa Dios, dili mao ang atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Amen. Atong hunahuna ang atong kasing-kasing para mas masabtan natong tanan, para ma-align nato ning tanan, mga igsoon, kinahanglan uban ning tulo: ang atong lawas, ang atong kalag, ug ang atong espiritu. Ang atong kalag na diha ang atong feelings, ang atong kalag na diha ang atong emosyon, pagbati. Kung dili naton may hanay pagmaayos kabubuton sa Dios, lahi na ang atong pagbati. Dili na ta mahimong malipay kung panahon nga mosimba ta sa Dios. Nga naman, wala na ta sa linya, wala na ta sa insaktong dagan sa pagkinabuhi. Pero kung insakto ang dagan sa linya, mga igsoon, nahibalo ko kay nigadto nato sa balay sa Ginoo na ang revival, na ang kadasig, na ang pagbati, na ang kalipay, nga naman na-align sa kabubuton sa Dios. Shall we say praise the Lord? The aligned person has a strong spirit. Everybody say amen. Ang atong mga kalag na adiha, mga kaigsuunan, ang atong pagbati, ang atong emosyon, ang atong feelings, gikinahanglan ni sa atong pagpangalagad sa Dios. Kung naata sa insaktong alignment sa Ginoo, mga igsuon, dili sa atong kaugalingong pagbulutan, kung dili pagbuot sa Dios atong kinabuhi, masunod nato ang atong Ginoo, mas piliu nato masunod ang kabubuton sa Dios kaysa atong kabubuton. Nadunggan ba ko ninyo? Ang pagbuot sa Dios, mga lagad ta sa iya. Ang pagbuot sa Dios, musimba ta sa iya. Ang pagbuot sa Dios, ato siyang alagaran. Ang pagbuot sa Dios, mabago ang atong kinabuhi. Ang atong mga igsoon pagbulutan, taliwas sa pagbulutan sa Dios. Busa sundo nato ang kabubuton sa Ginoo para ma-align ang atong kinabuhi diha sa Dios. Tagaan nato pagpalakpak kusog ang atong Ginoo, mga igsoon. Gitagaan tagin sakto nga pagtulunan sa Ginoo, mga igsoon, may tungod sa alignment. Kaya ang kinabuhi sa tao, ikaw, ako, nga niya karon, kung atong parion ang atong unod, mga igsoon, mawala ta sin saktong linyas pagpangalagad. Kaya unsa man day ang atong kaugalingon, karnal man ta. Ang butpasabutan ng karnal, mga igsoon, ang gusto lamang aning lawasa, gusto sa kanunay unod-nun nga pagbati, kalipayan sa kalibutan. Everybody say praise the Lord. Carnal mind, ang atong mga lawas, ang atong unahuna, mga igsoon ko. Mahimong nga kung kini mo'y maghari sa atong mga kinabuhi, mahimong ang atong padagan sa kinabuhi, nahimong misalignment. Dili na maayo ang iyang pagkahanay. Kay kung kana mo'y atong buhaton, kana mo'y buhaton sa tao, sigurado gyud, mga kaigsuonan ko, nga ang lawas, kalag ug espiritu naa sa kahilayan niining kalibutana, naa sa pagbulutan sa kaaway aning kalibutana, mga igsoon, mao ang yawa og magkinabuhi kini uyon, mga igsuon ko, sa pagbati sa unod. Pero kung atong tinghuhaon sa atong kinabuhi nga malain tas kabubuton sa Dios, kinahanglan nga mag-adjust ta sa atong kaugalingon adlaw-adlaw. Dili po pwede, mga igsuon, nga ang paharion nato sa kaugalingon ang atong unod. Gikinahanglan sultihan ko kamo ang paharion nato sa atong kinabuhi, mao ang presensya sa Ginoo. Presensya sa Dios. Kinahanglan nga ang presensya sa Dios mo'y atong mabati sa kanunay sa atong mga kinabuhi. Kay kung kini nga rule sa kinabuhi, mga igsuon sa tao, pag mabatyagan nato ang presensya sa Dios, sigurado ko naa ang tinuod nga kalipay.
Naa ang tinuod nga revival. Naa ang tinuod mga igsuon nga pagpangalagad sa Dios. Amen. Tanan mo ingon dalay ko ng Dios. Mawala ang alignment mga igsuon. Maginahinay kawala ang kadasig natos pagpangalagad sa Dios. Kung dili na insakto ang hanay sa padagan natos pagkinabuhi. Tungod kay nagmadaugon mga igsuon ko ang buhat sa unod. Ang tanan maingon dalay ko ang Dios. Og ang buhat sa unod sigurado nga makapalaglag sa tao. Ang buhat sa unod sigurado makapatay sa tao. Sigurado ang buhat sa unod maoy makaimpierno sa tao. Ladies and gentlemen, na ay masunod nato sa ato karong kaugalingon, dili ang buhat sa unod, buhat sa espiritu sa Ginoo nga moy atong masunod, makabaton tag kusog, makamaaton tag insaktong pagkinabuhi, may insakto ang padagan sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi mga kaigsuunan ko. Shall we say hallelujah? Then we will walk as God intended us to walk. We walk straight. We walk upright. Hallelujah. And God has given us wisdom. Tanan mo ingon wisdom. Og tagaan ta sa Ginoo mga kaigsuunan ko kahibalo. Para makalikay ta sa tanan nga dili maayong mga binuhatan. Aligning with God make us free from natural limitations. Kung atong ihanay ang atong kaugalingon diha sa Dios, siguradong makalikay gyud ta sa buhat sa mga daotan. Jesus is able to do mga kaigsuunan sa atong kinabuhi. And Jesus, by the help and empowerment of the Holy Spirit, pagkanindot kayo bation ang presensya sa Dios. Pagkatahom gayud mga igsuon ko kung makabatyag ang tao sa espiritu sa Ginoo. Kay diha sa espiritu sa Ginoo na ang tinuod nga kalipay, na ang kalipay nga dili kahatag sa kalibutan, na ang revival, na ang kaayuhan sa balatian diha sa presensya sa Dios. Unsa may gipahimangno sa Ginoo sa ato? Ipalikay ta sa dalan sa mga dautan. Mangutana ko ninyo karon, makalikay ba mo sa dalan sa mga dautan? Ayaw tuyuhi sa pag-adto sa dalan sa dautan. Ayaw kadto. Giwarningan ka sa Ginoo. Sa Numbers chapter 25, giignan sila nga ayaw gyud mo halubilo sa mga tawo nga mga lagad og Dios. Ang nahitabo aning mga Israelinhon nakig-uban na hinuon sa mga tawo nagsimba kang Baal. O ang Biblia mga igsoon nagaingon, nasuko ang Ginoo batok sa Israel. Nasuko siya. Ngano? Kay nakiguuban siya dito. Ang mga katawan sa Israel nakiguuban dito sa mga taong nagsimba kang Baal. O ang mga binuhatan sa mga taong nagsimba kang Baal, puro kahilayan. Kini di mga taong nagsimba sa Dios. Dios ang ilang ginabuhat, kahilayan kanunay. Kahilayan mga igsoon. Tanan mo ingon dalay ko ng Dios. Busaming abot ang kapungot sa Ginoo. Ang mga tao gipamatay kay ang Dios na pungot na suko sa ilang mga binuhatan. Mao ni nga nagwarning ang Ginoo sa tanang mga tao, alang kanato nga niya dinhi karon. Gikinahanglan ang atong kinabuhi na asa proper alignment. Ayaw adto didto. Dinhita straight para sa Ginoo. I-arrange ang atong kinabuhi sa kabubuton sa Dios. Busa ang Israel miipon sa ilang kaugalingon ngadto sa mga tao nga nagsimba kang Baal. Og ang Ginoo nasuko batok sa Israel. Mao din ang kapungot sa Dios moabot sa tao. Kung kita muapil og tigom sa mga taong wala mga lagad sa Ginoo. Nan karon sa atong kinabuhi mga igsuon, ibutang nato sa insaktong alignment ang atong kinabuhi. Magpasahi ta matud pas Biblia. Do not conform to the standard of this world. Ayaw pahiuyon sa kalibutan.
Likay ka ng mga tawhana. Ingon ang Biblia. Kanunay gitudlo sa atong Ginoo kung kinsay dapat nimong pakigubanan. O asa kadapit mo paingon, didto ka sa dapit sa mga taong nangalagad usab sa Dios. Adunay kahadlok sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo para ang imong kinabuhi mga kaigsuonan ko mabutang sa insaktong linya sa pagpangalagad sa Dios. Shall we say praise the Lord? Daghanas balaang kasulatan mga kaigsuonan mahimong ihimplo nato. Ngaming supak sa insaktong linya sa insatong hanay sa kinabuhi. Nahibaluta nga si Samson gisultihan sa wala pa siya mabiktima. Si Samson giingnan siyang ginikanan nga ayaw gyud uban-uban anang dili magtotoo. Ayaw ka gusto sa mga babae nga wala mga lagad og Dios. Sa pagkabata aganto sa pagkahamtong mga igsoon ni Samson nahibalo siya ni ana. Naminaw ba mo? Pero nahitabo, Sister Ashley. Kini gyud ang gwapa, magsigi kag tan-aw sa gwapa-gwapo, bisa pagdili na Kristohanon. Bisag li Kristohanon. Sigurado gyud nga ikaw matintal gyud ka. Mo bito ni nahitabo mga igsuon ni Samson? Gididaan siya nga dili na siya pwede sa ilaha. Pero niabot ang panahon nga nabiktima gyud si Samson. Kaya ang gidili sa iya mo iyang permanente adtuan. Ang bawal sa iya mo permanente niya tan-aon. Mga kaigsuonan nga nakadungog karon, ang ginadili sa atoa ayaw lantawa, ayaw agtue para dili ka mabiktima. Hunungi na sa pag-adto dito, hunungi na sa pagpakighigala kanila para di ka mabiktima. Sige masig adto, sige masig tan-aw. Nabiktima si Samson. Nahug siya mga igsoon sa tentasyon. Mao dahil na yung kinabuhi sa tao. Madisalain ka basta kanunay kang muadto sa dapit nga gibawal sa imuha. Magsigi kag tan-aw sa mga talan-aon nga mga butang, mga igsoon nga ginadili, madisalain ang imong kinabuhi. Dis pagpangalagan nato sa Dios daghan kay gidili. Amen. Nagtudlo ta nga dili gyud mo adto sa dapit mga igsuon nga giadtuan sa mga tawo nga mga lagad sa Dios. Nagtudlo ta mga igsuon nga dili ta magkinabuhi ug dili na tubuhaton ang mga binuhatan sa dili magtotoo. Pero ang uban ilay hinong kanunay giadtuan ug kanunay nilang gibuhat ang mga ginadili. Dili man puta kapugong anak nila, igo raman ta magtudlog magwali. Pasagda nato ang Dios, mo'y muhukom mga igsuon. Kay dinhi sa Numbers chapter 25, ang mga Israelinhon tuana naguban-uban na og naghimo nas binuhatan sa nagsimba sa Baal. Nasuko ang Ginoo, gipamatay silang tanan mga igsuon sa way ko kaluoy. Grabe gipamatay sila. Busa dali-dali sila unsaon pagsulbad ani nga mga mahunong ang kamatayon. Abi ninyo ko imo nang basahon ang Biblia mga kaigsuonan, haleluya. Naghimo silang pamaagi nga mahunong ang kamatay sa ilang lugar. Grabe ang kamatay perting daghana mga kaigsuonan. Ang hinungdan ini tungod mga kaigsuonan ko sa ilang pagbuhat sa dili maayo. Ang mga Israelinhon nagpadayo na sa pagbuhat sa mga binuhatan, nagsimba kang Baal. Tanan mo ingon dalaygon ng Dios. Ug diha asa alang usab kanato ingon nga nangalagad sa Ginoo sama sa mga Israelinhon. Bantayan na nato ngatong kaugalingon mga igsoon. Dili ta magdula-dula sa kalibutan. Amen. Tanan maingon, amen? Tanaw sa verse 4 ha, kung basahon. Ang mga Israelinhon mikuyog sa ilang kaugalingon ngadto kang Baal Peor. Og ang kaligutgot sa Ginoo misila o batok sa Israel.
Kanong nasuko ang Ginoo sa mga Israelinon nga iya man taning mga katawhan, iya man ning mga anak. Nasuko ang Ginoo tungod kay nakig-uban mingkuyog sila. Asa dapit sa mga katawhan nga naghalad sa mga Dios-Dios. Kung tanaw nimo ang verse 2 mga igsoon, kay ilang gitawag ang katawan ngadto sa mga halad sa ilang mga Dios o kang katawhan mingkaon o mingyukbo sa ilang mga Dios. Tanawa ha? Mga nangalagad ng Dios ang Israel, pero sa diyang naay nag-imbitar nila didto sa pagpangaon, sa pagadto sa baka, sa mga tao nga nag-alagad kang Baal, mingadto pod sila. Og matod pas Biblia mga igsuon ang hinungdas kapungot sa Dios, bersikulo 1, matod pas Biblia didto ang Israel sa sitim, ang katawan migsugod sa pagpakighilawas uban sa mga anak nga babae ni Moab. Grabe no? Wala na ko kahadlok. Nangalagad sila sa Dios, wala sila mahadlok kadtong panahon na. Nga bawal sa ila maguban-uban sa mga tao nga dili ug wala mga lagad sa Dios. Mga young people nga niya dinhi karon, paminaw mo maayo. Hello. Mga tatay, mga nanay, ayaw mo guban-uban sa mga tao nga mga lagad og Dios. Ayaw ninyo ibutang ang inyong kinabuhi sa mga tao wa mag-ila sa Ginoo. Kay kining Israelinon din tuwa na, mingsugod na sila guban-uban og hangtod mga igsoon kung unsay mga binuhatan sa mga taong ilang giban-ubanan, ila na pong gibuhat. Matod pas bersikulo 1, nakighilawas na usab ang mga anak sa Israel ngadtos mga babae ni Moab. Ang kapungot sa Dios ming abot ngadto kanila. Og ang giniumingon kang Moises, kuhaon mo ang tanang mga dagkong tao sa katawhan og sila bitayon mo sa atubangan sa naong sa adlaw aron mabangis ang kaligutgot sa Ginoo magapahilayo gikan sa Israel. Og si Moises miingon sa mga maghuhukom sa Israel, pamatyo ninyo ang tanan nga mingtipon ngadto kang Baal Peor, ang tagsa sa iyang kaugalingong tao. Og aniya karon usa ka anak sa Israel mingabot og magdala usa ka babae nga Midyanon ngadto sa iyang mga igsuon diha sa mga mata ni Moises og diha sa mga mata tibuok nga katilingban og sa mga anak sa Israel, samtang sila na nagbakho pa didto sa pultahan sa balong-balong sa ilang pagatiguman. Og sa nakita siya ni Pinias nga anak lalaki ni Eleazar, ang anak nga lalaki ni Aaron ang saserdote, mitindog siya sa taliwala sa katilingban og mikuha sa usa ka bangkaw sa iyang kamot og misunod siya sa paglakaw ni adtong tao sa Israel ngadto sa pabiyon og giduslak niya ang iyang duruha ang tao sa Israel og ang babae sa Midyanhon nga gilapsan sa iyang lawas sa ingon ni ana mihunong ang kamatay sa anak sa Israel. Og kadtong mga nangamatay pinaagi sampak may kaluhaan og 4,000. Grabe, 24,000 adtong panahona nangamatay tungod sa kapungot sa Dios sa gibuhat sa iyang mga katawan. Tanan mo ingon amen. Nganong gipamatay itong mga tawhana, pila kalibong hampak ming abot mga igsoon ngadtong mga tawhana, pila kalibong nangamatay, linibuan kay nganuman nagsupak sila sa kabubuton sa Dios. Wala na ma-align ang insaktong alignment sa ilang kinabuhi. Church niling taknaa, gikinahanglan ibalik nato pag-align ang atong kinabuhi sa kabubuton sa Dios. Nadunggan ba ko ninyo? Manindugtang tanan. Dagay panahon nga buragwa na lang, sawaay na lang, wala na tay gihimo mga kaigsuonan kundi naguban-uban na sa mga taong tagagawas. Naguban-uban na sa mga kahilayan. Nagbuhat na sa mga butang dili maayo. Mga igsuon, ayaw paabuta nga hampakon ka sa Dios. Ayaw paabuta mga igsoon nga ang tunglo sa Dios mo abot kanimo. Kay bisan kanus dili manghinayang ang Dios sa mga taong nagsupak sa iyang kabubuton. Nganong
gipamatay sa Dios ang mga katawhan. 24,000 kabuok ang nangamatay. 24,000 kabuok ang nangamatay, mga igsoon nga mga tao. Kay kining mga tawhan na dili seryoso nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Dali irang dalhon sa kahilayan. Dali ra kay silang dalhon mga igsoon sa buhat nga dili maayo. Ikaw nga nagbarog, nagtindog diha. Usa ba ka sa dali rang dalhon sa kahilayan? Usa ba ka sa taong nangalagad sa Dios nga dali ra kayong dalon sa kalibutanon? Hallelujah. Asa man dapit gibutang nimo imong kinabuhi karon, diha bas kalibutan o diha sa proper alignments kinabuhi sa Ginoo. Young people, paminaw mo maayo, tatay ug nanay nga niya dinhi karon. Seryoso ni pagkasulti, ayaw mo badlong sa kalibutan, ayaw mo pabadlong. Ayaw mo pabadlong. Labi na sa atong nga estudyante nga niya dinhi karon, ayaw mo pabadlong sa eskwelahan. Pag kinabuhi mo, uyon sa kabubuton sa Dios. Ginikanan nga niya dinhi karon, ayaw mo pabadlong. Pag kinabuhi mo, uyon sa kabubuton sa Dios. Ingon nga yung pastor nagpahimangno kaninyo, ayaw niyo paabuta nga ang kaligutkot ug kapungot sa Dios musilao bato kaninyo. Kay ingon nga pastor nabalitaan ako mga igsoon, nay mga estudyante nga mga bautismado sa ngalan sa Ginoo nagpabadlong sa eskwelahan. Hunungan na ninyo samtang ang kapungot dili pa mo silao. Kay kung ang kapungot sa Dios mo silaob na sa inyong kinabuhi, wala ra bagay makapugong sa Ginoo. Nadunggan ba ko ninyo, church? Pag kinabuhi mo nga insakto nga proper alignment sa Word of God, proper alignment yung kinabuhi sa kabubuton sa Dios, bisan asa man ta mo abot, sa trabahoan man, sa eskwelahan man, sa ato mang balay, sa ato mang dapit, insaktuha ang insaktong alignment sa kinabuhi para mahimaya ang Dios Kristohanon. Gikalimtan na ba nimo ang presensya sa Dios sa imong kasing-kasing? Nalimot na ba ka kung unsa ang pagkamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi? Imo na ba nahikalimtan ang Dios nga siya ang naghatag nimo og bago nga kinabuhi, siya naghatag kanimo og kusog, giiway ka sa katalagman, gibago ang imong kinabuhi, gikan ka sa kangit-ngit na anak ka karon sa kahayag, nakalimot ba ka anang tanan? Ibalik pag-align imong kinabuhi sa kabubuton sa Dios. Straight alignment, arrangement, in a straight line. Hallelujah. Hallelujah. Able nga itong altaran, mangluhod ang tanan mga igsoon. Samtang batiyo na itong presensya sa Ginoo. Kung niata, atong yun-una nga, wala taliwas ng atong binuhatan, hiwi na kayo ang atong pagpanlihok adlaw-adlaw. Naanas kalibutan ng atong kalipay. This is the right time. Dool sa pulpito. Dool sa altaran. Balik sa insaktong dalan mga igsoon. Hallelujah. Padayon sa mga pag-ampo. Ayaw paabuta nga ang kapungot ug kasugo sa Dios moabot sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ayaw pagsulod sa dalan sa mga dautan.
o nagpangalagad sa labing kamahanan. Wakot di mo biyahe, Hallelujah! wakot di mo kasabi, wakot di mo Hallelujah! buhiran ang kinaboy mo. Sige, padayon sa mga pag-ampo. Nagahatag ko paglaog ka na. Sige mga kaigsuunan, hallelujah, dalaygo ng Diyos. Tawangan kabaturan, Oh, hallelujah! walay katapusan. Nagahatag ko paglaog ka na ko. Gusto kang ang imong sakyanan, maayo ang dagan. Alka o kangog Kinahanglan ang mga ligid, maayo ang pagka-align. og sayo na. Para maayo usab ang dagan niini. Nagahatag ka na. Sa imong kinabuhi, ingon nga adlaw-adlaw nga padagan. Ang imong nahunaw kasing-kasing, ang imong tumong sa kinabuhi. Gikinahanglan nga insakto ang pagka-align sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan proper ang alignment mga igsoon ko. Nagisgota sa tumong sa panguna-huna sa atong pagbati o tumong sa atong mga pagbati mga igsoon ko, sa atong emosyon, sa atong una-huna, sa atong mga pangandoy sa kinabuhi.